Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1 Tatak RNN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungda na ining tanan. Tungod ni ini na himugso na tawo kining tulumanon, lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag ni ining tanan. Uba ni ining inyong sulugoon, Silbert Dunduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sumay alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlong Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Kinahanglan ato yung hinumduman pag-ayo nga magbantay gyud ta sa pamaagi o sa limbong sa yawa kanato, no? Kay kun ang Ginoo mo'y muhatag nato sa hustong kahibalo unsaon pagpuyo dinhi sa kalibutan nga iyang gihimo, no? Ang yawa, mangita pud og paagi nga kababagan niya ang maong kahibalo nga atong masayran. Kaysa uno, Juan 4:8 atong hinumduman, ang Dios gugma. Gugma ang Dios. So kung moingon galita gugma, naabagoy gugma nga makaako nga dili niya pahibawon ang iyang gihugugma o kitang mga tao. Aproiba nga ang Diyos na higugma na to, kay naa kanunay ang adlaw o san, wala gud niya kuhaah. Gikinahanglan na to ang kahayag, naa gud sa panahon din natong gikinahanglan, no? Paggabi mungit-ngituod, mawala ang kahayag, mawala ang adlaw, kinahanglan man punta nga mupahulay. But po sa put, kinahanglan punta matulog. Muna nga, dili po niya ipakita ang adlaw. Kaya wa man na ito kinahanglan na. No? Diin kung mupahulay ta o matulog ta. Pero kung panahon na po nga mumatata, kaya nagkapahulay na, kinahanglan na nato ang kahayag, muna nga musidlak. Musubang na pod ang adlaw. Ingunana, no? Ang pagpakita sa Dios sa iyang gugma kanato, no? Madautan man ta o mamatarong iya gyud tang tagaan sa maong gikinahanglan nato nga kahayag.
Muna lagi katong giingon nato sa miagi na tuntulumanon unconditional love. Walay limit eh. Walay sukod nga gugma. Kay bisan pag kitang mga tao nagpakasala, maayo manghapon ang Ginoo nato. Wala gud niya pili alang ang katagaan niya sa iyang gugma sa kahayag nga mao ang adlaw. Kita tanan, no? Oh, bisag wala tay ulaw, di ba? Kita mga tao, wa man gyud tay uaw ba? Ngayon naman, kay taliwala sa kaayo sa Dios, di ta mantigong mubaos. Of course, di pud noon tanan. Di pud noon tanan. Kinaagyo yung mga tao pud, mga Kristohanon nga matinud-anon o mantigog yun mubaos. Mantigog yun mubaos sa kaayo sa Dios. Pero daghan pa ka nato nga dili mantigo mubaos sa kaayo sa Dios. Ugun niya, dili raman kay kanang kahayag sa adlaw may atong gikinahanglan. Gikinahanglan man tag mga kahibaw, hitungod sa unsaon pagpuyo aning kalibutan, mo na nga mipadayag siya, mi-reveal siya o sa atong nasayran o ang daghanan ni ini kining mabasa na tus Biblia o bulang kasulatan, mo na nga kitang mga Kristohanon mutuog yung tas Biblia. Pero bantay ta kay kining yawa mangitag paaging dili tang maminaw aning mga pulong sa Dios, parang dili nato mapuy-an ang mensahe sa Dios mahitungod sa atong kinabuhi. Unya, kung dili pod malikaya nato nga magtuon tas Biblia, mangita pod og paagi pod ang demonyo nga parang di ta maghiusa, mangita siya paagi nga mabahin-bahin ta kay kibalo man siya nga ang Ginoo gusto og panaghiusa, no, nasa Juan 17:11, Juan 17:21-22 unsa ay gilitok sa atong Ginoong Hesukristo, amahan mausa unta sila maingon nga ikaw ug ako usa, no, unsa man ang usang hisgutan niya, yeah. Of course ang iyang katawhan, makita gyud na visible, sa iyang pag-ingon ngadto ni Simon Pedro, Pedro, si ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong katawhan o iglesia, no, sa kinat sila dayon sa simbahan sa lain ng hubad, no, tukuron ko ang akong simbahan, o singular kay akong man, akong, unya kining yawa aron na babagay niya ng panaghiusa. Mangita siyag paagi, musulod po na siya sa atong panghuna-huna, no? Usas paagi ani, kana bang bisag kinsa lang o pasagdan lang nato ang atong huna-huna nga muhuna-huna unsa ang Dios, bantay ta ana, no? Kanang gitawag lagi ako gining balik-balikon, kining kinaugalingong pagsabot, no? Kinaugalingong pagsabot, it sounds maayo, no? Tamis. Ngano man kay gawas nun guga. Ha? Gawas nun guga nga gabasa sa Biblia. No. Tamis kay na paminaon nga basa ka sa Biblia din, unsay imong nasabtan, muingon din kagmo ni correct mo ni husto. Pero para nako o para sa ato yung reflection aning pagtuon sa panaghiusa, dili din na mao. No? Dili tanang tamis, dili tanang maayos atong paminaw husto. Di ba? Parehas ragunas pagkaon. Mostly, ang mga pagkaon nga dili maayo sa atong lawas, kanahan man ta. Di ba? Pero saan nang, di lang ko mag-iskot kay daghang mga daw. Mga pagkaon, di lang nakuhingan lang. Kaya balo mo, daghang mga pagkaon, basing maingon mo, narabay mga baligya, ana, no? Maglikay lang ko. Ako lang in general, di lang ko mag-iskot o ngalan sa pagkaon. Kamu lang, no? Daghan kay mga pagkaon nga, lami kaya na ito kanon, pero makadaot sa itong lawas. Ingon ani puning magtuon tas Biblia. Dili sa tanang kadili tanang paagi sa pagtuon sa Biblia, ganahan ta unya mingon tag husto. Parehas lagi anang kinaugalingong pagsabot, private interpretation, gibawal man na, no? Basa haragon ninyo Proverbio kapitulo 3 bersikulo 5. Nga ayaw og salig sa kinaugalingon nimong pagsabot, no? Private interpretation, bisan sa King James, no, klaro kay diha, no, kinaugalingong pagsabot, private interpretation gibawal. Oh, mo adto po ta sa 2 Pedro 1:20, kung wa ko malimot, mo gihapon ganing naka
nakatumbok lang sa tagna kanang mga prophecy kanang sa 2 Pedro 1:20 gibawal ta, gi-discourage ta anang kinaugalingong pagsabot. Nga naman, kay common sense man good. Kung kinaugalingong pagsabot, kitang mga tao maglahi-lahi magyud atong sumada total sa pagsabot. Mo maning nadaghan ng relihiyon. Kay inigbasas Biblia, kay mapalit raman ng Biblia, uban ihatag lang tun-an din, ugon siya nasabtan, uy, lahi maning akong nasabtan sa simbahang katoliko. Tukod po ko akong pundok. Muklaim ko nga, kini mo ako, may husto ka nang sa simbahang katoliko, may sayop. Natanawa. O niya, napilaeng mo ba sa muingon nga, adili ng imo, dili ng katoliko po, kining ako, may husto. O, muingon to. Di ba? Nadaghan. Si Kibuloy mo ana po nga, adili na maos katoliko, dili po na maon ng sa Iglesia ni Cristo, dili po na maon ng si Seventh Day Adventist, kining akong pagsabot, may husto. Ana. Daghan na. Dahil nangyawa, malipay. Nga naman kay, mo man ang iyang gusto nga, babagan ang gustos Ginoo nga mag-usa ta. Now, atong pahimugatan ng unsa ang pamaagi na ito sa pagtuon sa Biblia nga maugi husto nga dili yun makapabahin-bahin na ito. No, simple raman kayo. Ug ato yung ayuhon yung tanaw ng Biblia, no? Then, atong ikumpara sa ato pong gihimo sa bisan kanang tawhanon nga pamaagi, no? Pananglit, atong itandi ning tawhanong pamaagi sa pagkabot sa panaghiusa ug kaning nas Biblia. Naagi kaparehas, naay kaparehas, naay common. Unsa man pananglit sa atong nasod sa Pilipinas. Ngano man nga magpili man tag usara ka presidente. O unsa may logic ana? Unsa may common sense ana? Ngano man dayg dili na to? Ngano man dayg daghanon natong presidente? O nganong usara man gyud atong presidente? Dili man nato daghanon. Sa yun rang tubag. Kay, kung daghan kong presidente, but pasabot, labaw man na ug maglahi ang ilang huna-huna, nakitsa may tuhuan na to, nga parehas man sila katungdanan, presidente. Di ba? Manlitan, bisag tulo lang ka presidente. Presidente 1, presidente 2, o presidente 3. Karon, puros man na sila labaw. Oh, kung magdesisyon, dili magparehas, kay lain-lain good sila. Nakitsa may tuhuan na doon. Panlitan, mutuota ni Presidente A o Presidente Uno. Di ta mutuwa tong kang Presidente 2 og 3 na mureklamo si 2 og 3 nga anumang ang kang Presidente Uno ra may tuhuan nga kami parehas man mig katungdanan. Presidente, nganong dili man mi paminawon? O logical po, naapod sila'y rason kay parehas gud sila katungdanan. Yang anong ang kang Presidente Uno ra may paminawon? So, dili mayo ang sistema kung ingon na. So, mao na nga, aron na dunay harmony, oh, nga dili ta mawala sa pamalansi, kinanglan usara gyud presidente. Oh. Ano man, kay kung dili na magparehas ang atong panghuna-huna, duna na tayo mga kasamok, kining usa ka presidente, tahuron man ng iyang tingo, kay siya gyud labaw, siya gyud supremo. Parehas ragod na, nga nung usara may Dios. Oh, hinana ra simple ra kay na. Nganong usara ay Dios tungod kay kung daghanong Dios unya dili magparehas og mga panghuna-huna o kanang kabubuton magmalibog kita. Mao na diha no, parehas pod sa atong Supreme Court. Nganong usara may Chief Justice? Be. Nganong usara may Chief Justice tungod kay kung tulo ka po Chief Justice maura gihapon ang atong gitumbok diha sa mensahe nga og dili magparehas ng tulo ka Chief Justice kinsa may tuhoan na na. Oh mauna nga kinahanglan usara gyud pinaka supremo. Mauna nga ang ato pang Ginoo di kay balo ana. O pagtukod ni Kristo sa iyang new covenant religion nga kining Christianity, giklaro gyud diha, no? Tawa, kining akong iglesia nga gitukod, usara gyud ni kapundok, usara gyud ni kapanon, ubos sa usa ka magbalantay. Unsa man ang magbalantay, supremo. Pinakalabaw, kinsa man na si Kristo. Di ba? Nganong usara man, be? Mao lagi ang prinsipol. Kaya kung daghanon ang supremo, o magbalantay nga kanang pinakalabaw, kalanrakas na, kaya inyag di na magparehas,
kinsa may tuhuanan na nga di man magparehas. Muna, usak ka panon, ubos sa usak ka magbalantay. Ang Ginoo pa, di kahibalo anak nga prinsipyo ha. Muna nga, muna ang prinsipyo sa panaghiusa. Kinahanglan, kung dunay mga labaw, dunay mas usak ka pinakalabaw. Okay, mayingon ta nga, kanang Juan 10:16, usak ka panon o usak ka iglesia rin, usak ka labawang pangulo. Si Kristo mana, usak ka shepherd, chief shepherd. Pero ang mga apostoles shepherd pod ano man kay gitawag man niya nga mo tabang sa iyang trabaho sa pagsangyaw no diya sa Juan 20:19 nga tus 23 katong niingon siya maingon nga ako gipadala sa amahan ako usab nagpadala kaninyo ako mga tinunan ako mga apostol mo na nga mga shepherd po ning mga apostoles pero usa ang pinaka labaw mo na si Kristo. Umaw na, usak ka pa nun, ubus, usak ka magbalantay. Dahil sayod man si Kristo nga, ang iyang pagka makita nga pagkapangulo, mawala kay matay siya dayon, mabanhaw din bubalik sa langit. Although, magpirmanente ang iyang pagka-espirituhanon nga labaw o pagka-shepherd. Pero ang iyang pagka-makita nga shepherd, uy, mawala man. So kinahanglan, mupili gid siyang tao nga silbing mo represent niya sa terminong katoliko na baykar, isip representante nga ang iyang presence nga kanang pagkamakita kituwa naman siya sa langit ang makita gihapon pinagi sa iyang suguon o kinsa man ang iyang gisugo ana nga silbing representative niya diri sa kalibutan nga visible head makita nga magbalantay nga usa maon na si Pedro. O klaro kay na sa Juan 21:15-17 no atong usbo. Juan kapitulo 21 bersikulo 15-17. Yun sa man diha ni Kristo pag pili ni Pedro nga mahimog yung iyang sugoon nga usak ka magbalantay nga makita kay ang iyang pagkamakita laging magbalantay di naman makita. Kay moadto naman siya sa langit. Mao na nga iyan ang giturn over yun ni Pedro kanang katungdanana. Kanang pagkamakita nga usak ka magbalantay. Kay usa lagi ka pa nun, ubus usak ka magbalantay. Juan 10:16. Unya, di naman makita ang iyang pagka magbalantay nga makita. Munang kinahanglan mo pili yun siya. Kay kinahanglan doon na gayong makita nga pangulo sa iyang simbahan. Oh? Usaha, usak ka makita nga pangulo. Gani, dili raman gani, katulik ko mo yung nanudlo aning prinsipula. Bisan ng ubang religion nga nagsupak sa Katoliko, wala sila kabantay, nisupak sila nga anang katungdanan ba nga, usa regyo'y labaw. Rasa na, di ba, Katoliko, matuo man nga, si Pedro may una yung gipili ni Kristo. Then pagkamatay ni Pedro, dunay ni sunod sa iyang katungdanan ni Pule, si Linus. Then Clitos, Clemente, kinanglan usa regyo'y. Kay simbolo man na sa panag-iusa, supako na sa ubang religion. Mingon sila nga, tanan ko no, parihas rag katugdanan, walay labaw. Pero wa sila kabantay, nisupak sila anang prinsipyos katoliko nga sila naaman po'y labaw. Parasan ng Iglesia ni Kristo. Oh. Nga nung naaman sila executive minister, niya, supako nila ng katugdanan sa Santo Papa. Kaya sila na inconsistent, no? Oh, ako kining subli-subliyo ninyo kay nipirma sila debate dito sa Cebu. Nga supak sila anang pagtulunan sa Katoliko nga sa 12 ka apostol si Pedro mo'y pinaka executive minister o labaw kay tupong rokono ang katungdanan sa mga apostoles way labaw nga nung nipirma sila atong dibatiha negative side sila Katoliko affirmative nga si Pedro mo'y mas labaw oh, nga nung nipirma sila negative side nga sila mismo sa ilang relihiyon dili man tanan tupong ilang mga ministro na may labaw kanada yung executive minister nila. So, kuan sila, palasi ang ilang baruganan. Nga naman, supak sila sa katungdanan nga sa 12 ka apostol, si Pedro ang pinakalabaw, unya, sila po di ay mga ministro na apoy pinakalabaw nila. Dapat, wala unta sila ilabaw, wala unta sila executive minister para nga katuhuan sila sa ilang baruganan. Di ba? Consistent sila. So, mao na diha na inconsistent ang atong mga igsuong Iglesia ni Kristo. Nga naman, gisupak nila ang katungdanan
ni Pedro nga muingon ta nga mas labaw sa ubang mga apostoles unya ilang gipatuo dito sa debate nga sa 12 ka apostol tupong ang katungdanan way labaw unya sila karon ang ilang grupo mga ministro dili man tupong tanan og katungdanan mas labaw ang executive minister, di ba? Klaro man na. Gani, dunay hierarchy pa gani kay sa akong nahibaw-an mas kung maingon tag katong grupo sa sanggunian nga pila ka ministro mas labaw man to kung ayuhon ni magbalanse kumpara sa ubang mga ministro, di ba? Kay ang decision making ang sanggunian man, di ba? So mura-mura ra gihapon nato sa Katoliko nga ang atong final authority kanang kahugpungan sa atong mga obispo o kardinal pinanguluhan Santo Papa, di ba? Oh, sa Iglesia ni Cristo naampon sila ana. Kanang ilang ang ato obispo o kardinal o sara man na kay mga obispo pinanguluhan Santo Papa. Niya naampon sila ana lahi lag termino. Kanang sanggunian og ilang executive minister, di ba? Wala mo ka bantay ana. Gisupak nila ng hierarchy sa katungdanan sa Katoliko na sila naamampod sila ana. Lain lag ngalan. Oh, ang ato Santo Papa. Ang ila executive minister. Niya kanang mayon tag magisterium hugpong sa mga obispo, alahi mo ilang tawag ana, sanggunian. Oh, di ba wa mo kabantay ana? Lahi lang ilang termino, pero maura ko nga tong sabto na. Eh, decision making naaman sa sanggunian. Ato ana sa mga obispo. Okay, pero diri na pud taron wag subay. Kay gipili man ni Kristo si Pedro, klaro man yun na diha, no? Pedro, ati man na ang akong mga nating karnero. Subli pag yun sa ikaduha. Pedro, ati man na ang akong mga karnero. Subli pag yun sa katulo. Pedro, ati man na ang akong mga karnero. Eh, kinsa man ang trabaho sa pag-atiman sa karnero, di ba? Trabaho na ni Kristo? Ang pagka usa ka magbalanday, niya nga nung iya man ang gipatrabaho ni Pedro. Amo na lagi ang pagtulunan sa Katoliko kay si Pedro na ang iyang himoong visible head kay ang iyang pagka-visible head di naman makita kay moadto naman sa langit. Amo na nga pagkawala na ni Kristo diri kay tuwa na sa langit automatic ni kuanda yun ni buhat din si Pedro siyang katungdanan isip usaka magbalantay kaysa usaka panon na amanggi usaka magbalantay nga makita. Moni protocol sa panaghiusa. Dili gali na to sundo ning protocol sa panaghiusa muna nga padayon lang gihapon tag panagbahin-bahin kitang mga Kristuhanon. So dili na to pasanginlan ng Diyos ha, nga nung nabahin-bahin ta. Kina may uban pasanginlan ng Diyos nga nabahin-bahin ta. Nga ito maning binuhatan, wa man ta suguwa sa Diyos nga ingon na niyonin na to, nga di ta musubay og protokol. O musubay lang tag protokol, dili ta mabahin-bahin. Simple lang, kinsa may unang gipili ni Kristo, nga inigwala na siya, siya may mo take over as usa ka magbalantay nga makita. Pagkaklaro ni Pedro ala, yang nganong dili mangyuta ni Pedro kay nganong si Felix manalo mangyud. Nganong si Charles Stace Russell mangyud sa mga saksi niyo ba? Maghimo mangyud tag atong kaugalingong protocol. Di man nato subayon ng protocol sa Biblia. At tuputas mga Mormons, nganong si Joseph Smith mangyud. Nganong si Ellen White mangyud sa mga Seventh-day Adventists. Igo lagitas kuan pamagi sa yawa. Nga iyatang bahin-bahinon sa paagi nga daghanon nato ang labaw. Dili nato tuhuan ng usa ka panon ubos usa ka magbalantay. Nga Katoliko may pasanginlan. Katoliko may pasanginlan nga Katoliko gasubay man anang protokol. Oh, si Pedro una. Pagkamatay ni Pedro, klaro man na, linos. Wa may laing listahan. Katoliko raman po'y makahatag listahan. Gikan ni Pedro.
Di ba? O, kay, nganong naaman dyan mo puli kung mabakanting katungdanan? Naaman po nas Biblia. Buhat 1:20. Kung mabakanti kuno ang katungdanan, doon na gayon mo puli. Napag yung example, katong katungdanan ni Judas na bakanti, di ba nag-eleksyon sila? Dili to black booting ha, ilang eleksyon. Ripa to ilang eleksyon. Sa pagkabakanti sa katungdanan ni Judas, nagpili din sila, pinagig ripa, si Matias mo'y napili. Di ba? Na ang katungdanan na to ni Judas, gipulihan sa dihang nabakante. Karon kay mando man na, basta katungdanan mabakante, doon na gay mapuli. Na karon kinsa may nakapulis katungdanan ni Pedro isip bisibulhin. O pagkatinugyanan sa Yahweh, sige herian sa langit. Na, katulikur may makahatag ana. Linos Clemente, Linos Clitos Clemente, di ko kamemorize agi kay 266 ba? 267. Ang atong present visible headron mao si Pope Francis. Ya kinahanglan mo tuog kita sa pagdumala ni Pope Francis kay klaro mo na diya sa Juan 16:16 usak ka panon ubos sa usak ka magbalantay kanang magbalantay lagi supremo na. Oo, mao na. Na karon pagkadaghan natong gabas sa Biblia pero wala na to tahura ang katungdanan sa Santo Papa. Kay maghimog itag atong kaugalingong Santo Papa, di ba? Nakinsa may gihimong Santo Papa sa mga iglesia ni Kristo. Dili man ang puli sa katungdanan ni Pedro, kana mang katungdanan ni Felix Manalong pagkamatay niya gipulihan ni Iranyo, pagkamatay pod gipulihan ni Eduardo, nga wala man na masumpay ng katungdanan na gikan ni Pedro. Buot-buot man ang katungdanan nga ilang gibuhat. Dili man na biblical. Mao na nga mapadayon yung tagpanagbahin-bahin kung dili na to sundo ng protocols Biblia, mga tinahod gating paminaw. Of course, dili man tamo ingon nga limpyo ng simbahang Katoliko. No? Biblia mismo nagsulti na to nga sa dili pa mubalik si Kristo nga lainon niya mga daotan ug maayo, naagi daotan sulod simbahan. Kaya kini nga tong simbahan gipanag-ing ni Kuan, hospital sa mga Kuan, makasasala. Oh, mao na nga sa di pambalik si Kristo, unang di ka likayan nga na dyan yung mga apandri sa sulod. Mabitaw nga, padayon patang nagkumbati. Yung ato mga kaparian, padayon pang kumbati o nagpanglimpyo. Unang naagi kumpisal kay kasala, mga ipasaylo. Oh, naputay laing topic aning kumpisal, no? Okay, wala na tayo igong panahon. Padayon na po ta, ugma. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, sa atong Obispo Diris Dakbayans Dipolog, Monsignor Severo Caermari, sa atong mga higsuon diri po no, sa technical side, Expedito Ilumba o Danilo Luod, uban sa tanan, niya diri mga amigo na to sa istasyon. Hangtod ugma pohon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ugbisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, uguban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod di ini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dunduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon, inyong madungog madag-adlaw. Lunes hangtod Sabado, sumay alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlong Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1.
Tatak RMN.